Ay, Ako ay taga. tanga. Binigayan ako ng botilya. I want hot dog. Aw. Hi guys! Welcome and welcome back to my channel. Wala ko no. So, naami karon diri ila Gwen, ari si Shane. Ari pud si Gwen, naghihimo pa siya kuan og mga phrase niya kay dapat lima-lima mig phrases na ihatag kay paraan sira na mo. Kay paron mi kabalo sa gisulat sa iban. Tapos bunot-bunot. Tapos ang pinakagamay yung score, hatagan og punishment. Punishment mag-bear? Mag-post ba sa Twitter. Kami mag-control sa imong Twitter. Isa naman ka-tweet na unsa ka. Mo na tarungon ninyo pag-answer kay ulaw kay dayon. Ari na si Gwen preparing. Naga-prepare na siya dire. So kung nakakita na mo sa sa internet. Kung nakakita na mo sa internet kung unsa ang whisper challenge mo to buhato. Kay wala naman ko post mo nang mag-post na lang ko karon. You can count. So naa mi diri guys. Gamito na mo ni kay para dili kay bisaba. Tapos naa na diri ang mga sa Tagalog mga phrases. Oh. So, kung kinsa ang makasuot ani, mo to siya ang player. Magkumpiang sa ta kinsa ang kung kinsa ang maiba, mo to siya ang magsuot sa headphones, tapos babato-bato fix tong tapos wala na siya tubato. Perfect. Pero akong mabaten sa mo kay. Siya na lang mapindi. Sige, atras. Shane, atras. Sili ko. Gasyo. Tapos ari na mong bunutan sa 7-Eleven nga paper bag. Alam ka recyclable. Ay, nga ka-eco-friendly nga vlogger. Recyclable ta. Recycle. Yeah. Yung bima kayang. Ikaw na. Siya magsuot na sa headphones. Pare, 30 seconds sa cellphone ni Shane. Siya nang taya. Oh, taya mo so bato fix. Bato fix. Ikaw, pili ko bunot. So ako mag-timer. Ikaw mag-music. Ang microphone. I-play ko na daan. Play ko na daan. Nakuratan ka. Ari ang kanta ari ang kanta. I-whisper sa microphone kung saan nakasulat nila. What's your damage? Heather Charan. Sige, go. Mag-timer na ko ha. Mag-timer na. Sige, go. What's your damage? What's your damage? NANI?! What's your damage? What's your damage? Crush ko si Jamie? What's your damage? Unsa para tayo? Dali ako. Wala na. Time na. Wala na. Pakita na sa iya ha. What's your damage? What's your damage? Si Shane na kayo. Wala man yan na ikaw nagtaro. Kasi hindi mo madunggan. Ano ang music? Ang relo ni Leroy ay Rolex. Giasyong. Unsa man ni oy? Tang twister man ni. Ato bang nasa kuha? Mapili ka karon. 1, 2, 3, go. Ang I R ang Belo ay relo. Ang relo. ang likod. Ang liko. Ang relo. Ang relo. Relo. Ang relo. Ang relo. Ang liko. Taas bang good kaayo oh. Harap siya ang likod. Walang ginahin mo sa... Uy, ikat lang sa kayo.
Ikat lang to. 1, 2, 3, go. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabagab. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabagab. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabagab. Nakakapagsa. Pero zero Japon to para nun. Oh, zero tantanan. I want hot dog. Start na. 1, 2, 3, go. I want hot dog. I want hot dog. Ow. I want hot dog. I want hot dog. I want you. I want hot dog. I want hot dog. Naabot na siya sa time. Nana siya yung 1. Sure, 1, itlog. Distracting ko yung music. Kasi, Baka kabalo mo. mag-bye. 1, 1, 2, 3, go. Gutom ko. Otot mo? Gutom. Gutom ko. Gutom ko? Oh, nice. Lain na siyang gihingon na. Tama? Tama ba? Lain na. Una kami, one na kami ni Shane. Dula ta among us. 1, 2, 3, start. Dula ta among us. Ha? Dula ta among us. Tungit! Dula ta among us. Inatuyo na ko para dili niya makuha dayon. Duda! Dula ta among us. Diba? Inatuyo dyan ako. Usa. Dula ta among us. Dula ta among us? Kuha naman na yung kesyo nagsulat. Duha. Kuha dayon niya. Sinamang lang. Guwapa kayo ko. Sinamang, start na. Start na. Guwapa kaayo ko. Guwapa kayo ko. Dos, uno. Salamat, Shopee. And 3, 3, 2, 1. Salamat. Shopee. Dali lang abe. Ako na yung pilihan, di ba? Dos, uno. Nakabunot na ka? 3, 2, 1. I love food. I love food. Talapwet? I love food. I love food. I love puwet? Damak. I love food. Ha? I love food? Limta niya ang pangsulat, diba? I I love lap. I love? I love food. Ako na na. Oo, gani. 1, 2,
3. Pasko na. Pasko na. Nag-start na! Oh, Pasko na. Pasko na. Bastos ka. Pasko na. Pasko na. Pato ka. Pasko na. Pasko na. Pasko na. Pasko na. Ah. Anong gidalian mo na ako? Yapot ang twister. Ako ay taga STEM 1. Wala siya. Wala siya muwang. 3, 2, 1. Ako Ako. ay. Suga, oy. Ako ay Ako ay taga. tanga. Tama ka sa Ako Ay. ay Taga. taga STEM. shop. STEM. Sap. Sap. STEM. Tep. STEM. Self. Sep. Mala. STEM 1. My Ano time. na ito? Ako ay taga STEM 1. Ako ay STEP. Ako ay tanga. Kalim. Ano siya? Tinood man. Lipay. Okay, let's go. Timer. Okay na? 3, 2, Wala na ako nakita. Minikanik ko ni Monica. Binigayan ako ng botilya. Minikanik ko ni Monica. Bigyan ko ni Moira. Minikanik ko ni Monica. Butiki ko ni Moira. Minikanik ko ni Monica. Binighani ako ni Moira. Anong Moira? Maningi pa. Moira man. Anong Moira man? Wala na. Wala na? Minikanik ko ni Monica. Mo na guys, mo na pahibalo nga bungol jud ko. Balay ni Gwen. 1, 2, 3, go. Balay ni Gwen. Ito yung sa napatay na. Balay ni Gwen. Balay ni Gwen. Paka si Gwen? Balay. Balay ni Gwen. Balay ni Gwen. Napalak si Gwen? Balay ni Gwen. Bakla si Gwen? Balay ni Gwen. Balay ni Gwen. Ah. Daog di siya. Balay ni Gwen. Pila na imong score? 1, 2, 3, 4. Po, tanggal ito naga-body wave po. Wow. Nasayo kung psycho. Karang-alam. Last 2. Copy it like the psycho. Duha na lang. Duha na lang. Uy, ikaw- Duha na lang. Nakapili na ka. Ay, pakanta pa. Ito, wear your masks. Wear your masks. Masks. Bias ko, girl. Masks. Can I oop? 1, 2, 3, go. Wear. Wear. Where? Wear. Where? Your. Oh, Your. where to? Wear your. Where are you going? Wear. Where? Your. Where? Door? Your. Door? Your. Where to? Your. Minute pong wala din sa patat. Wear your mask. Where? Gano'n siya. Where to? Gano'n. Where? Yan, dua mo. 1, 2, 3, go. Chocolate chip cookies. Kudis? Chocolate chip cookies. Ha? Chocolate chip cookies. Chocolate. Oh. Ha? Ano tanin mo yung pang sulat, day? Chocolate. Ay, ako na sulat na chocolate chip cookie. So, 2 points silang duha ni Shane Initay. Tinuod ka, tiebreaker gila. Mag-tiebreaker sila. Tiebreaker. 30 seconds, Japon. Charades ni Gwen. 30 seconds, Japon. Go, 30 seconds. 3, 2, 1. 1.
One word. English. Three Syllable. Syllable de stanza. Hairpin. Earrings. Sunlight. Kalimut ko sa pangalan. Yatoy. Flower. Flower. Flower vase. Flower chain. Ano sa flower? Saan kinds of flower? Ito niya. Ay, Hindi, kalimut ko sa word. Kalimut ko sa word. Take Take ko na. Sige. 3, 2, 1. 2 words. 2 syllables. English. Drive. Car. Driving car. Driving seat. Car. Driver seat. Front seat. Driving car. Nissan. Unsa? Pick up. Para hindi ka bulok. Are kapag di siya po ninyo makuha, kamudo. Kami doon ang magano. Ako Siya mag-tweet. 1, 2, 3, go. 2 words. 4 syllables. English. Sister. Notre Dame. Dominican. Notre Dame siya na... Kala siya pala malok. Notre Dame siya na School of Sisters. Principal. Sister Pinlin. Nice. Tawa Oh. Sister. Hi, Sister Pinlin. We miss you. Hi, See you Shannon. soon. So, arin na, cellphone. Abre. Mag-tweet na kami, guys. Kuratan ko. Rest in peace. Rest in peace, Twitter. Ano gani? Ano saan? Ayun. Ayan. Ano idagdag mo? Uy, na-tweet na. Wala pa. Dili. Kanang kuan. Okay yan eh. Ano? Dili. Kulang karang mas convincing. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hindi. After... Ay, pagbutang sa thread nga kanang kabalutag duha. Tapos kay para mga tanang uman ba makichismis. Ano gud idagdag gud. Ano ta? Ay! Nara. Sige. Tama na. I-tweet na. 2, 1, go. Retweet. O yan na ako i-retweet ko na. Sa-tweet lang na mo tanawa sa among Twitter ko unsa among gi-retweet mo to among sa ni Shane. Mo na ni ang defeat. Ang ginamin si Jimin. Oh, okay, pop lang. Hindi niya ba reveal sa Twitter? Dapat ang viewers. Dapat makita nila dire. makita nila. Ay hindi, to know more. Dahil ni mo ang link ani. Kakilo. For more info. Mag-outro sa ta, guys. Uy, mag-outro sa taon niya na ng cellphone. Uy! Bye guys. Sorry. Bye. So guys, thanks for watching. If you like this video, give this a thumbs up. Tapos i-share niyo sa inyong mga friends. Tapos kung kilala niyo Sure po sila niyo dua. sa friends niya nanay. Uy. Soon. Wala, dili jud kay balak. Mamadre ka. See you soon, guys. Wear your mask. Sanitize well. Bye-bye. Ciao. Annyeong. Sige, tama. Yak. Jijimon. Jejemon.
Pakita ano. Ano tong song ha? ASMR guys.